Si Brad, Brad Cristi nga invite ako, kamong mga driver din sa Scorpion Taxi. Pag kung sa kauban si Brad Jeffrey Kilusa sa Catholic Defenders. Ang gikasabutan nila yung Brad Milking ako yung mga tubang karon, morning tema nga pamatud-an ako na ang paggamit sa mga Romano Katoliko sa tanang larawan nga giamit sa simbang Katoliko uyo na sa kabubutong sa Diyos, dili na pagsimbang Diyos. Nang sumala sa Biblia, referensya. O niya, human ini, o balas po si Berdala din nga kumatudan sa niya nga, talang yung larawan gigamit sa Katoliko sa pagsimba, puro po Diyos. Sa ako na pwede gatribo niya. So akong sundan gano'n ng 5 minutes na ko, ini sa balang kasulatan, klaro man kayo na nga, naigidili, dirig na igitugot. E nagani gidili na sa gitugot, no? Sa Exodo 20, mga nagkasigaran ng gamiton, 3:5. Kaya pagbaton, og laing Diyos, gawas ka na ko ay pagbuhat og Diyos o larawan sa unsad dos langit o dinisyoka o dahil sa tubig nga nailalam sa yuta o kaya pagyukbo sa bisang unsang Ginoo ngayon yung Diyos kaya bugahan ako katulad sa likway kanako laki pangilang kaliwat hangto si Katolik kaupat na kaliwatan Exodo 23:5. So ang gidili-dili ang pulong Diyos na connect sa pulong nga laing Diyos kung ilagan ni kaglarawan imong gikulit larawan niya Diyos ng larawana mo na ni Diyos kay di man tinuod nga Diyos o nang gidubli Diyos kay ilang Diyos yan dili tinuod pero ang Katoliko matubang mga larawan gila ba na itong larawan ni Santa Maria si San Jose ni Diyos ba na mismong larawan dili na Diyos ang larawan mo nang dili na Diyos no? Ano man sa Balang Kasulatan doon na ba na diri nga mga larawan nga gisugo sa Diyos pagpabuhat dili ni Diyos kay dili man ni Diyos ang pangilan ini pananglitan sa Exodo 25 versikulo 18 hangtod 22 naingon ng Diyos kadto kang Moises sa katumoy sa takob sa kahon paghimog do kerubin nga bulawan usa ka isig katumoy ni Exodus 25 18 hangtod 22 usa ka isig tumoy ni himuha kini nga unay gid sa takob kinahanglan na mga kerubin magbukad sila ng pako aron himpagdungan sila ng pako ang takob magatubang sila magtan-aw sa takob sulod sa sudlanan duha ka papan nga bato nga tigpahinumdum nga yata ko kanimo og tabo niyang sudlanan makikita ko kaninyo dito asa makikita ang Diyos sa tunga-tunga gid taliwala sa duha ka kerubin nga naa gyud sa ibabaw sa sudlanan ug didto sa taliwala sa duha ka kerubin ihatag ko kanimo ang tanan kong magisugo alang sa katawan sa Israel kabubuto na sa Dios kay sugo man Exodus 25:18 hangtod 22 unya ihapa ba dayang ang mga Israelino ug mga pangulo sa Israel agig pagyukbo pagdaw dili isip Dios kun dili nagrepresentar sa presensya sa Dios mabasa asa Josue Kapitulo 7 versikulo 6 no, gigamit ko nila sa pagsimba dili isip Diyos kundi nagrepresenta sa Diyos tungod sa kasubo gigisi ni Josue ang bisdi ug niya pa sa yuta tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ang mga pangulo sa Israel niya pa usab dito uban kali hangtod gis gabi ug gibutangan nila abo ug ulo nila aron pagpaila silang kasubo o tanawa tibuok hapon sila dito may hapa silang miluhod at tubangan sa sudlanan nga kalang sudlanan Exodus 25 18 hangtod 22 doon nila larawan sa kerubin na dito mo kikita kanilang Ginoo na dito gikan nato sa taliwalas kerubin tingog yun ang Ginoo versikulo 7 hangtod 12 unya diri sa Numeros 7:89 gingon diri nga og sa gihanap igsulti si Jesus si Moises Numeros 7:89 sa diyang pagsulod ni Moises sa tulad ng tagbuan na pagsulti sa Ginoo labati gid ni Moises ang tingog nga misulti kaniya gikan gyud sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan sa tunga-tunga sa duha ka kerubin so sa Josue 7:6 yap ni Josue ug mga pangulo sa Israel tibok hapon ang atubangan sa sudlanan sa arka nga dunay kerubin sa Josue 7:7 hangtod 12 pagtingog sa Ginoo didto to ang Ginoo mitingog taliwala sa kerubin sama sa numero 7:89 unya gidili bago ni ang bang Diyos nga sayop na yung gibuhat Josue kini sila sa kasabutan ipadugmok ni kay gihimo man ni Diyos kay kanong nihapa man matubangan nini oy tato pa uyon yes kabubuton sa Diyos kay pagsimba dito gihimo pero dili mao to mismo gisimba kundi kadtong gilarawanan sa kerubin nga mao nang himaya ug mahimaya ang presensya sa Diyos
Tingnan naman, nagulagway na sa pasensya sa Diyos, 1 Samuel 4:4, ang mga kirubin, ingon ni Propeta Samuel, o ni David, naghulagway kana sila sa may mayaong pasensya sa Diyos. Ang sudlaran sa kasabutan nga mo'y naghulagway sa imong mahimayaong trono o Ginoo nga labing gamanan. Maro kayo nga naghulagway na na. Kamo na gud atong larawan gud, hagkan ta lang larawan sa tong asawa. Di magita mismo yung nagpatil mo tong asawa na. Kaya naghulagway na sa larawan sa tong asawa. At time na, salamat. Oh, grade din ako sa 5 minutes cruise ng Brad Aladdin. Brad Aladdin? Kanyo sa akin. Nga, iyang pasiata ninyo o ipakita niya kuno nga huwag yun di pasihan nga uyong yun sa kabubuton sa Diyos ang ilang mga larawan o mga ribulto nga mga Diyos-Diyosan uyon kuno na sa kabubuton sa Diyos. Rumaka kung mga pangutana, mga santo ninyo, mga patrons. Pero akong usisahon ni usa lang kasita sa Biblia nga iyang gigamit. Muna kining Biblia nga akong gigamit sa Katoliko na nga version. Pero dili gyud sila tagyan. Sila lang nag-translate ani nag-compile, no? Magandang balita Biblia. Doon namin ni Hello Obstat nga Bible Society, Philippine Bible Society. Okay. Dili Philippine Bible Society, Brad. Magandang balita. Kuan ni neutral ni siya, duha ka association, duha ka community ang ubad na ng magandang balita Biblia, Katolik o ang Protestante, no? Go, naguras to. Yes. So, kini lang usa simple na kayo ni Exodo 20:3-5. Akong tanawon kung mo ba nagpasabot ba ni nga uyon gyud sa kabubuton sa Dios kanang mga larawan o mga ribulto nga gigamit nila sa ilang mga pag-alagad nga ilang gisimba o gialagaran 23 hangtod sa 5. Akong klaro na sa 3. Huwag kang, kini Tagalog ni, Tagalog version. huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Muhunong ko. Ang ingon sa Diyos mandatory, dili ka magsimba og Diyos gawas nako, no? Number 4. Huwag kang gagawa ng imahin. Ay lagi nagion. Ay lagi panikas milky kay. Muhang yo og ta. Bawal pisyo. Bapasang anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, sabot pasabot, universal, taklaw tanang lugar, hindi ka magbuhat og larawan, o nasa tubig, upang sambahin, no, simbahon. Kaya abot kami sa 5. Huwag mo silang yuyukuran. Yuyukuran ba ka nang parabitahan ng buwan? Habit sa mga Katoliko nga watubang ribulto, umagako muluhod. Ya dagko og kandila. Nya imong ipasalamatan gidayeg nimo, no? Di sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapamadibuguing Diyos. Pabuguan nga Diyos, Bisaya. Ang Diyos mo ko nabuguan. So, dili na lang kukutob na sitas. Akong pakita ninyo, ipasabot ako yung sitasa. Wala din nag-support sa magpamatuod ni Brad Gitamundok na ni pasabot na uyon sa kabubuton sa Diyos kontra pamanggani sa mga larawan kanang gibuhat nila na body language na siya nagpasabot nga gisupat nila ning maong kabubuton sa Diyos. Ang Diyos siloso, dili ka pwede magbuhat bisag imahin sa bisan unsang dagway maralitan kanang mga santo ninyo, mga patron, mga hayop, dagway man na sa mga butang sa langit sa iyo sa mga living things. Kung dili kay basahon na to sa Roma, basahan ko sa Roma, ha? Sa Roma ono para masabtan nato unsay katumanan ani. Unsay katumanan ani tukma sa
pagtulunan o doktrina o mga style nga gibuhat sa pag-alagad o pagsimba sa Iglesia Katolika. Sa Roma 1 o 21, 23. 24. Pamatihan niyo pa kayo, ha? Segundo na lang daw, wala kayo oras. Ilang, tagagit din yun. Manamakilalang sa oras. Kahit alam nilang may Diyos, basta kahit ba sila na doon ay Diyos, siya hindi nila pinarangalan bilang Diyos. Di pinasalamatan man lang. Sa halip, naghaka-haka, pasabot, nagtukod-tukod, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan. Oras na. Kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Time. Okay. So, yan na. Sa amin ko within 5 minutes. Sige, go. 5 minutes. Ilang salamat Brad Aladdin. Kailangan 5 minutes. Ikot-klod ako ganina, Exodo 23:5, nagigamit sa dimkaron, ang pangutanan ako nimo. Di ba kani mga larawan diha nga gidili, kadto man lagi lang giila nga Dios. Mo nang Dios muuyon ka kanang Dios mo nang giila kanang larawan, nagiila nga Dios, di ba ang larawan mismo. Di ba mo ni gisgutan niya, muuyon ka na. dili ko mo nga naman, ang ipasabot sa Exodo, klaro kayo, nga di ka pabuhaton sa Diyos, o bisan unsang klase sa imahin, ularawan nga, imong ipaagi ba sa relihiyon o pag-alagad, dili ka mo yukbo, dili ka mo alagad, ana o simbahon man lang. Sunod pangutana. Sige. Kining sa tres akong basahon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios. Di ba klaro man mo, di ka muuyon ini nga gipasabot ini ni sa Dios kang Moises nga kanang Dios lagi lain ang Dios, isip na Dios. Larawan ni siya sa tinuod nga personal. Sige ba, sabi na lang Sige, ako na sila. Doktrina Kristiyana man. Doktrina Kristiyana. Oo, napalala. Katoliko gapanin, accepted gapanin ninyo. Standard na. Sige, ako man niya. Sayang kung may naminaw ba? Dala ha? Nana. Bago tayo ba sa inyong team Sige, ini kahuman na ni bro. Dili na kani ikaduha nga. Ikaduha na nga timba. Sabutan na. Sabutan na to. Sige. Ako sa na unsay Santa Iglesia Katolika. Tubag dili, ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis si Jesucristo dinhi sa yuta. Question number 2, unsay gikaubanan sa mga santos? Mao ang pakikambit sa mga matarong Kristiyanos. Dito na ko diri sa punto, punta. Diretso dito. Ang larawan. Ang lawas na gayon nga buhi sa atong Ginoong Jesucristo. Gisgutan diri lawas sa atong Ginoong Jesucristo nga buhi. Matod nga Dios ug matuod nga tao, mao na inyong doktrina. Maoy anaa, mao kunoy anaa sa Santissimo Sacramento. Kanang sa Santissimo Sacramento kanang inyong gamiton sa pagmisa, hostiyas, kalis. Sa pagkabayhon sa hostiyas. But pasabot diri sa maong paragraph nga ang tanan ni Jesucristo nga ang lawas yung gabuhi mo na gilarawanan sa hostiyas, sa bayhon sa hostiyas. Itiwas na ko ha, karon masabtan nyo nga gipatimbag siya. Unsay sulod sa kali nga payawon sa pari nga magamisa aron simbahon sa mga tao. Munay pangutana, ang tubag, ang dugo gayud nga mahal sa atong Ginoong Jesucristo o kay ang dugo ni Jesucristo anaa man gihapon sa mga ugat sa iyang lawas, busa anaa man sa kalis ang lawas ni Jesucristo nga buhi. So, Mo na yung I prueba. conclude therefore, no? Klaro kayo nga gingon dire
Unsay sulod Tanan ako, mga tanan ako. Humano man sa kabasa naman kasi nga bayawon sa pare nga magamisa aron Oh. simbahon sa mga Katoliko. Oh, taas na yung mutubag. Ipasimba. Oh, sakto na. Ipasimba ang kali Oh. tugang Alok ka sa Sige, palot. kung pangutan na ganin, kanang larawan nga linilok. Kanang presensya magina sa Diyos na pagituan. Dili, ang ato- Dili na maplikar sa larawan. Kanang ang musya, di man na larawan sa Ginoo. Siya man ang mismo. Pero sa larawan. Dili na maobras. Usab pag kami. Ang border. Bisa mo dito na. Lain na nga timang imo kay Eucharistia na. Eucharistia na. Ang mismo na Espiritu, mo bitag ibasa ka iya ginang lawas sa dugo. Kanang larawan nagrepresentar kini mga lolag boy sa Santos ba? Oh, gani. Lain na nga tima. na nga to sa lawan. Nag-general man ta. Iwa man na mo gamit ang kalawat. Kalawat pa na namo. Simba na yung kalawat pa na. Di mo na larawan. Di mo na larawan. Sa ang akong gikuhang punto ang simbahon ba. Nangutana man Ang tema, larawan. Ganun na ba kay mabasa? Dito to sa tema na, tema o. Asam to tema yung nagserman. Lain ang tema, brad. Dili na mo. Alin mo, Lawak mo na. larawan man ka nang kinulit ba, kinulit. Wala man ay kaso kay nana naman ta ning daga naman Hindi man ta. kinulit ang ustigas kay lawas sa dugo. Ning daga naman ta. mo sa gasa kung may kaso lang. Bato na tanig bisag asa ini kung mali ka lagyan kung dito mo piso Wala mo director brad. ano yung lagi ta specific lang na larawan ba? Abi Ang specific ta sa monumento rebulto. Ang imo kanina monumento rebulto. Sopa ko na. Oh. Ang matar maglantugi dili mo Diya sa tema. Ang pagkatan na. Oh. Dili mo. Nakasagutan na. Oh, nag-isgot ka ganyan, monumento, rebulto, larawan niya, natakuto kayo na lang. Eucharistia, di mo na rebulto na Eucharistia, di mo na monumento. Ang atong tema dili tanan tumining tanan naglarawan ako bitong gi-premise ganiha nga bisag basahon nato sa dictionary ang image gani Di mo na imis, dili mo na imis ang ustia. Sige, kasi man ang mismo mo, bitan na, gisimba na mo kaya mo gikalawat. kaklaro na nga kung gibasa na Dili na imis, kasi man ang mismo. naglarawan si Kristo din ang nasa kalis Muy pa, siya gina kami ba tumabito na lain lagi na tema lagi lain na para na mo tina na mo nga siya gina Larawan. tina na mo lain na lang tina Lain na po na. balik na sa larawan nga rebulto Larawan, naglarawan. Lahim lang. lahim man Naglarawan. naglarawan gilarawan Ang larawan. nakasabot ko sa punto balik na sa rebulto Namay naglarawan di lagi na naglarawan siya man ang mismo siya man ang mismo Lain na, brad. Ugang picture, ugang naglarawan. Larawan, ustia. Pareha din nagnauli. Lain. isulti na lagi ni Brad Ferrer nga paludhon Oh, pero pagsimba na. Pagsimba na. wag iisip na Diyos paludhon Ang kanang pagluhod Sige, sunod pangutana. Sunod pangutana kay mataas na. Klaro ato sa Salmo 95. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Lukod ka. Gisimba na nimo nang usa ka Sunod butang. pangutana ha. Ang Diyos imong gisimba pag giludan. Dagan magklase pagsimba ko. Daniel 2:46. Dagan. Oh. Pangutana. Premisa niya, ingon din si Daniel 2:46. Kaya si Hari Nabucodonosor ni hapa sa yuta. Og misimba kay Daniel, og misugo paghalag ka ng insenso. Kining bulong pagsimbahan dili, pagsimba ba naisip ng Diyos? O pagsimba ka pagtahod? Isa. Daniel. Aminaw. Ang tema larawan. Larawan. Correct. Dili, ang pulong pagsimba man itong giniskutan kay ang gikotlo ni mo ganyan sa Salmo 95, Diyos mo tagisimba. Huwag mo musimba mo eh. Ang pulong mo na pagsimba. Mo lagi. Simba. O, simba man na. Ika-Corinthians ba ni mo? Pwede ka mo lain. Oh. Klaro na. O, sige, larawan, specific. Nga gisimba. Kung mabasa na ko, dili, pindi ka na. Gisimba, gisugo sa Diyos. Gisugo sa Diyos, gisimba na larawan na. O, balik, basahon ako, pindi ka na. Klaro, basta gisimba. Klaro, sige. Gisimba, gisugo sa Basta Diyos. mabasa na ko, pildi na. Utak si Tasa. Oh, ayaw mo nagilista kanina. Wala yung nakalimot ka. Kaman to. Tungkol sa kasubo, gigisi ni Usig ang bisig ni Hapa sa yuta at tubangan sa sudlalas kasabutan. Ug ang mga pangulo sa sal, may Hapa usab. Ug didto ban kaniadto sa gabi. Oh, may Hapa tubangan sa sudlalan no.
hamig. Sabi na pagkapa, ikaw may nag-iwan nga mahaba kag muyok mo. Pagding manasan mo na bitin sa kunay. Larawan naman ako. O yung ka na, pildi ka na. Larawan na sa... Di mo na Di mo din. Uy, lagi. Kuwan man na. Sabot na taganina ng kirubi na. Arka na. Oy, arka. Sabot na taganina oh. Ibasa. Sa Mangkawi. No? Kaya may yukpo sa larawan. May yukpo sa... Arka lagi. Kadagkahon. Larawan ng kahon. Uli larawan. Ay, isa. Wala yung larawan. Bakaw na ko kung wala yung larawan. Pildi na sa ka. Brad Aladdin. Natubag man mo nga kahon na giyakan. Wala yung larawan. Sunod ako paluhap. Kung mabasa na ko nga doon yung larawan. Pildi na sa ka. Lain na sa Ano yan ito bang Aladdin? Kung saan mo pikir. Sigot ko kamay. Pwede ra pulihan ni Balteran, pwede ra pulihan ni mo. Okay ra. Sabot ko man. Ikaw may moderator. Okay na. Tawamang moderator na to. Moderator. Parang nahiubos pang moderator kaya wala to sunday ang gusto may tabo. Sige. Mingon mo gusto nga iyang basahon nga atubangan sa larawan. Oo. Pagbasa atubangan box. Box niya larawan. Oo. Tubag pa na nimo. May taog may. Tubag pa na nimo Brad Peter. Kaya mo paloob mo ko. Oh, Okay. May mingon nga milohod. Kita nga na to. Siya. Usway nga. Milohod sa atubangan sa larawan. Oo. Awan na daog na. Sunod pa ko tayo na. Paloob ko. Oh. Ano na tayo magdaong? Leading mo na. Leading question mo na. Leading question Sunod pa ko tayo na. Kining arkas kasabutan Brad Peter. Wa ba na kakabalo nga naaman din krubin nga larawan? Dili isyo. Ang isyo, milohod si Daniel. Lagi mo lang yan. Ano ka naman ito kasusutan nga? Kadali. Wa ba ka masayod nga doon ay larawan ni sa kirubin? Kining box nga arka. Tubag. Doon na wala. Tubag. Tubag. Dili isyo kung sa isulod. Di tubag ka sa doon na bag wala. Kayo pa mga alam. Tubag ka sa sayo mga pangutana. Ano sayop ba nga ng utana na magkukdoon na ba yung larawan o wala? Sayop dahil lang nga doon na musupit-supit na. Pero ipasibo sa kong pangutana. Ang imong gibasa, Ay, utos katungga. mingon mo kang mabasa ko nga Ah, lagi larawan milohod lagi. sa larawan. Oh. Larawan, no? Pili. Tok, ingon sa Lagi, oh. Wala, wako di. Basahon na sa. Basahon na sa. Pagbasa ingon nga. Tanahon Oh. kung Si Josue, Mihapa to mihapa at bangan sa arka. Oh. Ang issue diha, ang arka na larawan. Lagi larawan. Larawan, ipatiwa sa kirubin. Ha? Tuwa sa Bakit tubag ka. paluap mo nga? Paluap na ako ng tubag ba? Kung ako mabasa sa Biblia nga natin kirubin larawan, Dili, okay na ka. ikaw kung sa sulod. Dili, Ang ikaw gihapon mo. Ano yung mga tubangan? Yung gihapon mo. Tubangan, ganyan lang. Ay, may importante. Ay, may importante. Ang nasa arka o ang kantong arka. Kung katubang na kay kapilya, ino ka nagluhod kay kapilya, ang kapilya dito may importante na silang nasos. Babasa na to. Ano ito? Babasa? Di pa na sumala. Niluhod lagi na tubang na sa arka. Kaya ang importante. I-refresh na lang ako bautan na lahit na lang. Babasa. Oo. Babasa. Uy, wala kayong mulod. Box may Atubang na sa tingin. box din na larawan. Ano ba? Namoray larawan. Mataas na. Lain na ang pangutana. Refresh pangutana. Paminaw. O ba, last na lang, last. sige, last pagutan na. Gusto ko ka nga, kirubin gibis mo nga giamtuan. Nahurot na siguro. Litra po litra, kung mabasa na kung gaamtuan ang kirubin, litra po litra, uyon ka na. Dili na. Kita may milohod. Kini lagi mo basa lagi ko, mo yun ka. Sana, Isaiah 37, 14, at 16. O sana yung Ezekias, sinugo sana sa Sibya, iya kaning gibasa ang sulat. Unya may ato sa templo, yung gihikyad ang sulat. At tubangan sa iyo o nag-ampo si Ezekias sa nagkanayon. O ginoo nga labing yamanan ang Diyos sa Israel, na ikaw naglingkod niya, ibabaw sa taliwala sa kirubin. Naam lagi kirubin! Ayon ka na karon nga, ang buwan yun ang ginoo, tubangan sa kirubin. Oh, lagi tubaga. Pagpagata. Tubaga lagi. Isa giampuan na sige. Ang Diyos, lagi buwan sa kirubin. Asa man ang Diyos? Asa man ang Diyos sa kirubin? Tulog na makirubin na. Sa kirubin. Ang issue diha, magmingon ka. Oh. Mahal na kirubin. Dili ang kirubin ang Diyos. Wala man. Pero na sa kirubin. Ginoo Diyos. Oh, pero na sa kirubin. Nasa
bingko, basta Diyos sila. Basta na, Kirubin! Okay. Salamat kayo! Salamat kayo! Gitubag ni mo, kay ang Diyos, niyo ang Diyos. Bahala mo ba? Bahala mo ba ni sa Kirubin? Bitik-bitik na lang mo. Inana dili. Ningon ba ka Diyos na? Nagatubang ni sa Kirubin, pero yang gitubag nga ang Diyos niya gampuan. Sakto yung Diyos gampuan sa Kirubin. Sakto gid ay batang. Sakto gid ang Diyos gatubang amo. Pero sa Kirubin ang Diyos na. Ako pa mo ako pa. Kaya pag gano'n ka ito, kung yung sulti, yung ang Diyos ang magyapuan. Totoo ba, nagatubang ni Kirubin, pero ang Diyos ang magyapuan. Na, klaro yun. Ay, sakto kayo. Sakto kayo. Yun na ba si Brad Ferrer nga bahala nag-asa naglingkod basta ka ang Diyos gampuan. Mamang kung gibuhan ito kay gampuan na mo Diyos pero dahil larawan gigamit. Sila ang larawan mismo gampuan. Ang Diyos ay gampuan. Pero ang Diyos langit. Makabita na may ang mahala mo magatubang mis larawan sa pamilya. So, ang Diyos na ito yun. O Diyos may Sakto yun yan, sulti. Masibo kayo na wali sa Iglesia ni Cristo. Kining gibuhat niya ni Ezekiel. Yan na ito sa templo. Sa Enghikya nagsulat tubangan sa Ginoo. O niya nag-ampo sa ring Ezekiel sa Ginoo nga nagkingon. O Ginoong labing gamanan ng Diyos sa Israel. Nga ikaw ala taliwala sa ibabaw sa kirubin. So dito siya nakatubang sa kirubin. Kaya nag-ampo siya dito katong sumala. Taliwala. Isa lagi kay amo. Yan na. Oo, amo ba niya? Kaya mo, tingog na bito ko niya. Mga naginig sa hospitality side, nga kung giingon nga, bisan kahon ni Geron ni kay kahon, ang mabasa din sa hospitality side, pero niya sa kahon, di manigar, nga na dahil larawan sa mga kirubin. Kaya naman, Exodus 25, versikulo 18, katos 22, ya sa tumoy sa takog, sa kahon, maghimo kung doon sa kirubin nga bulawan, so sa kahon, doon ay kirubin nga bulawan, tila kabuk, duha kabuk, kasi katumoy doha ka kirubin magkatubang. Niayon sa 22, magkikita ko kaninyo dito, taliwala kayo sa tunga-tunga sa duha ka kirubin. Wala ka na maako ka sa Diyos. Dito ka magkatubang sa kirubin, ang Diyos gampon mo nagiwas katoliko. Ayun magod may katoliko, larawan sa anghel, ikaw mong Diyos, ikaw mong wala, oy. Mag-iampo mo dito ka bahala mo, at tubangan sa larawan sa mga santos, na mausan ning larawan sa mga anghel. So, ang kining gibuhat yun sa katoliko, mo kinihisita sa Biblia nga tukma kayo. O kiniingon nga, ang kasambugan ng Biblia ba nga, ginawag kini mo gusto, kinagyan naman yung versikulo, wala ninyo. Kung mo nasigla sa Kristo, nga, nagkakinisita sa Wikotlo, estatwa sa mga babae, Salmo 144, wala ninyo. Sinutin ko, larawan sa mga naos tao, Ezekiel 41:19, wala mo manigar kita. Larawan sa mga santos. Unya, picture of Jesus Christ, in the Living Bible, Galatia 3:1. Picture ni Jesus Christ, picture ka, gawa pa mo ng picture na. Picture ka, bilik mo na lumag sa patugo. Dili na picture ni Jesus Christ. Ay, babad mo ba nito? Ako lang picture nga mo, ako lang comparative study ba nga sa inyong simbahan, huwag mo ilarawan ni Kristo, kasi sa Bible na arabay picture ni Kristo. Kung maningil, di kami manutan ni maningil, hindi ka asa na ni mga larawan, ang anuwa mo, ani? No? Kaya kung ingon mo nga, naama mo anab na rin, naami, giisip bang Diyos? Wala, kaya wag ganin nabasa, yan to si Brad Ferrer. Kaya tingnon, palado lang at tabangan sa larawan. Dito lagi sa larawan, kaya nagpasintar man to sa pasintar sa Diyos. Hebreo na ibisin ko, ang kirubin, naghulagway sa mga mayaong pasintar sa Diyos. May balita Biblia. O nagkahalugan sa presensya ng Diyos na nagasin may balita Biblia na Tagalog. Sumulas katoliko. 1 minute na lang, last minute. O nang klaro kayo, na napamatud-an ako ang tema, nga kinig yung malarawas katoliko, dili dili Diyos, kawas katikismo, doktrina na itong lugma, nga kanang mga larawan, giisip na itong Diyos. Dili na lahing Diyos. Di gani di na Diyos ang larawan, kay buwang ang katoliko nga magtuong nga Diyos ang larawan. Mo lang di tabutang-butangan, kaya usasad ka, kasuko sa Ginoo, Exodo 23, ay pagbutang-butang sa isang katao, usasad na sa dapo, kasuko. Kaya magbutang-butang, ibugos ka na ito sa katoliko, nga nagsimbag Diyos ka ng larawan, nga man ako sa bahay, isipan nga Diyos ang larawan. So nagbutang-butang ka na mo, ikaw may nagkasalanan. So pagkabalaod nga, ayaw pagbutang-butang sa musika tao. So di na lang ko tason, para cross-examine. Ang imong gipasiatag mo, dagang kay mga
bersikulo sa Biblia Madagan. nga inyong angkunon ba nga inyuhan na kamoy katumanan nga katoliko na. Ang akong pangutana, ang kanang mga Israelita mga katoliko ba na? Anang tubag. Kaning gibutang ni San Pablo dili 1 Corinto 10 ang nahitabo sa basilita kinanglan po sulundon ka po sa tong panahon karon. Si Pablo man nagingon na naw kining tanan nga nahitabo kadto kanila paniging na nato. Aron kining gisulat aron kita makakapon. So paniging na na sa size mo gyapon kining tanan puro kini pasidan aram ka nato. So, mapikal yung pulis sa bagong tugon, kaya mo magipahunong. Lagi, pwede na. Okay. Pwede naman na. Pwede mo na ang kuno na. Ang kunong, kaya mas Pablo. Sunod pangutana. Mo premise ko sa pangutana na ko nga sunod. Pwede ba ko mangutana nga kung sa mga ilhanan ang usa ka katoliko? Kung sa mga kahulugan nga ikaw usa ka katoliko? Kung usa ka sakop sa katoliko? Lindot ka pangutana, ato lang sa tubagon. Ang kanang pagkakatuliko, Wala sa inyo, ng Harvard. tanang doktrina pagtulungan sa pulong sa Diyos o gisugod sa Diyos, gidawat na to. Muling pati sa larawan, gidawat. Sa Hebreo 9:9. Sa Pablo, kining mga larawanan, naghulagboy kinig, bisan sa itong panahon karon. Kining kirudin 9:5 nga naghulagboy sa presensya sa Diyos. Doktrina man sa Ginoo, pulong man sa Diyos, kadagang tekstual na magkutlo. Gidawat sa katoliko, man ang katoliko, tanan, walay pihing. Na doktrina dawaton ka mo dili katoliko kay ni man ninyong dawaton ning kamaturas sa Biblia. Pagpili ra man mo doktrina. Pangutana. Pagpangutana palo. Ang imong tubag manggod, lahi manggod diri sa inyong basahon kay Sige. moingon dali. Basis basahon premise. Unsay Santa Iglesia Katolika? Katong kwan katong magmarka sa ilang itas. Yang Iglesia Katolika mo na kuan ang sunod papa. Kani basahan ako ni usang example ha. Ang pangutana rin, unsay Santa Iglesia Katolika? Ang tubag dire, sigon sa inyong libro, inyong aming libro, ang Santa Iglesia Katolika, mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miina sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo di sa yuta. Sa pastangan mo, puli na yung Kristo di sa yuta. Ay komentary, basic premise sa pangutana. Hindi ako lang ito para masabtan nila ba? Di man ni ato kuan gyud no kanang Padala din, lain na naman ang tema. Subot pa sabot. Ang imong dili, diyan ingkot man gud ta sa kuan para masabtan na Pagdala mo director kung Gi-accept man nimo ang termino na kung pangutana. So ato lang tiwason ang follow-up, di ba? Oh. Para nakita to layo kayo imong pagpangangkon nga ang Israelita Katoliko sila. Migamit kag sita sa ato sita sa unang Korinto. 1 Corinto 10 size kamong si. Unang Korinto. Nga ang nahitabo sa Israel, bulaton niya po sa iglesia Isay. po sa Ginoo. 1 Corinto 10 Layo kayo sa inyong baruganan. Eh, mamutana na ka. Ayaw iyong pahayag. Oh, dili. Naribatal ka naman. Premise na sa pangutana. O ay kay palabigta, di premise niya pangutana na. So, Sana mo pangutana. kini bang kuana, Okay, kini bang prinsipyo ha sa inyong basahon? Mao ba ni ang sakto o katong nasa Biblia? Nga mauilhanan to sa Katoliko. Kadawatan ko. Okay, di kay doktrina Kristiyana man ay defender man sa iglesia, gidawat nila mo nga mo ni definisyon. Ina kanila king Biblia kay ang gikan man sa Katoliko, wala tanan pong nakasulat diri, Mateo 28:19-20, dawatan niyo tanang gisugo. Apa yung mga sugo kaya kung ba't ikutlo sa Hebreo na ibinaibi nga ang mga larawan, hulagway karon naghulagway sa pamayang pasensya sa Diyos. 5 minutes na yung question. So na, nagpadalan yung pong larawan, waman pahulong nga. Tinyo. Dagko yung mga bersikulo sa Biblia. Last 2 minutes. Oh, wala Katoliko, ginawat ka lang. Daghan kayong mga kita sa Biblia o mga giangko ninyo nga dunay larawan sa kirubin o dunay arka nga dito ning luhod o Sa mapangutan na diha. ang akong premise na ang akong pangutana ba ang akong pangutana mao ni kanang gibuhat sa mga Israelita o ni David o ni Josue kanang ning atubang sila sa arka
Nga dunay larawan. Ang gisimba ba nila sumala? Diya ka na yung arka? Mo ba na ilang gisangpit para musimba nga to sa Diyos? O ang Diyos yung mismo ilang gisimba? Umana talaga itubaga na ganina. Nga, ang Diyos kaya magisimbang Katoliko sama sa Israel, pero gamitan lagi larawan. Isama ninyo nga way larawan, mo din sulong mas Diyos. Nawan na din sa Biblia. Tubangan ang gibuhat sa Israel, mo din gibuhat sa Iglesia Katolika nga. Nang kirubin yung Sikiyas. Isaiah 37, 14, 16. Gihikad ni Sikiyas itusod sa templo, tubangan sa kirubin. Ang sulat, nagkampo siya sa Diyos. At tubangan sa kirubin, o Ginoo, naglingkod ka ibabaw sa taliwalas kirubin. O gigamit lang kirubin, yung si Perer. Bisa na sa dag naglingkod, basta sa Diyos yun. Sakto bito na kay Diyos, bito mo yung buwan. Maman may walang kirubin na among Diyos. Ang Diyos dito ka naglingkod kirubin. Last question. Ang atong tema, ang tanan bang mga larawan, Diyos-Diyosan nga itong tema, no? So katong mga larawan nga mga kirubin, mga arka, imutong gisaytan ng mga sitas. Mga santo-santa. Ang kining mga larawan pong uban nga gibuhat ko ninyo nga gisimba ninyo inyong galagaran, giampuan, ampo mo sa Diyos, giatubang ninyo. Mabasa ba sa Biblia letra por letra? Nga doon ay mga larawan sa kanto ninyo, sa mga Immaculada Concepcion, mga Maria, inahan ni Kristo, nga mabasa sa Biblia letra por letra, nga nag-ampo po siya sumasim gigamit ganyan nga sita, nga nag-ampo po sila sa Diyos, pinagi ng mga larawan, mabasa ba sa Biblia? Okay. 1 minute, bago na ko. Akong tubagan, nagitubag ko na ganyan sa first stand, nga ang Salmo 138:2, ingon si David, musud ako sa imong templo, ug muyok mo ako sud sa templo. Nga ang sud sa templo, nagsikal 41:17 nga to sa David, nabulit maglarawan yung muyok, patubangan di, maati lagi pag-ampo lang ng Diyos, maagi lagi larawan. Kumusud ka sa templo, kas kumugawas ka sa templo, magtalikod ka sa templo, Ezekiel 8:16, kaaway sa Diyos, nagtalikod sa templo, nagsimba. Ezekiel 8:16, nagtalikod sa templo, nagsimba. Okay, okay na. Tubag na. So rebuttal, 3 minutes. 3 minutes. Gaminom sa tubig kay. So rebuttal, 3 minutes. Gamit ka. Basta kay larawan. Ini ang mga iglesia ni Kristo di mo luhod og larawan. Ngano? Kung sabay nga sa Dios og muluhod kag larawan. Biblia atong patubagon ha. Jeremias. Jeremias J. Walay bili ang tinuan nini nga nasura kay kahoy ang giputol dito sa lasang unya gikulitan og magukulit ug gihalupag sa lapi ug bulawan pagkahuman nini gipatapot pinanglansang aron dili kini matumbag ang maong mga Diyos sama sa pahoy nga gibutang dito sa mga nagibutang dito sa kaumahan dayon sa 8 mga buang-buang og tunto sila makatudlo og may hikit-an unan ba sila gikan sa mga Diyos kakahoy Diyos o sa kuane dire sa King James buang-buang dire giklaro gyud mga buang-buang og tunto sila ang ilang pagtulunan tuod lang nagkahoy. Sa man katong nga nagsimbag larawan kung imong basahon district. Larawan sa Diyos. Ang larawan nga ludhan Diyos na siya. Indo sa United Kuan. So ang giingon mga tunto buang-buang kung muluhod mo larawan kamo na lang. Kamo na lang luhod kay ang ingon sa Biblia tunto buang-buang. Ako na pala to, maluwas makata na. Klaro kayo. Maluwas ka na na muluhod ang larawan. Biblia ito patubagon ha, Roma. Roma 1. Oh, gikotlo na buang-buang dia po na sila diya nga. Bukas na. Ang bito resulta niya, klaro kayo.
Maulo. Pero dili na, wala tayo, dili ba open ha? Adi okay why problema gid. Ato ni Benzinko. Sige, katong may baluan matungo sa Dios. Ipahayag diha kanila o kini gipahayag man sa Dios kanila. Kaya yung mga butang nga dili makita tungkol sa pagtukod sa kalibutan, makita sa datong katinaw sa ug masabot pinagi sa mga butang nga binuhat bisan pa sa iyang walay tubag dahom. Kaya sa hingilhan nila ang Dios, wala nila paghimaya siya ingon nga Dios. Ang Dios ba dapat himayaw na to ang Dios? Kasi buhay sa Dios, isa sa sinabuhay. Natural lang nato himayaw na Dios. Pero matod pa dire, nagkaila sila sa Dios, pero wala nila himayaan. Oh. Usa ka mga ebidensya na. Asa ka nagkita mingon nga pista ni San Dios. Ang pista pag halad na, huwag ka ingon, oh pista ni San Dios. Pista ni San Amahan. Wala, pista ni San Roque. Minutes na Oh, San Roque, unsa pa diha mga kuwanda, Santo Niño, unsa pa diha. Matod pa, wa sila maghimaya. O bitaw nga, pangingon, pista ni San Roque, dapat ang Diyos magpistahan. Roque man noon. Umana? Papasalan sa. Ang gingon ang muling bagang langawan. Kamaluwas. May minis naman, ato ang tapasahon, patahan. Ato na sikat. Hindi ka maluwas. Hindi ka maluwas. Tambog. Kamu na lang diya. Ano lang mitres dili. Kuhan kay gawas nga. Di sa may gusto nga nagbongbong tuntok. Wala naman kantimatan. Dili na pa last na mo kastam 3 minutes kay kami may affirmative na mo magina. Ano ba Oh, last na 3 minutes. 3 minutes po. Last na ni amo. Oh, dagang kay salamat Brad Peter sa imong rebuttal. Unya imong gipamugat na diyan mga buang-buang sila nangatawa min tanan kay ngano mga paganom lagi nagbuang-buang. Yan naman, galit na mulit na sa Roma oh. Wala ko ka mahapit dali sa 14 nga. Kini sila mga dili Hudiyo, mga luog. Oh, mga dili malamat ug mga walay alamag. Ang mga luog day ni. Ang Katoliko mga luog, ang mga doktor mga Katoliko, mga engineer, mga nurse. Dili kini mga tukma. Mani wa basa ha? Pero mo ni mga buang-buang so wa ka na sayop ka ni paggut iro ka ni paggut sa sayop ka kahoy. Pero na kini buang-buang nga matukma sa ni dili gis Katoliko kundi di po kumingon nga ninyo, basta ako na ning basahon, buang-buang, san? Asa mabasa? Salmo 74:3 nga riyog lakaw ibabaw din nilang gubang kabalayan. Kay gilaglag sa mong kaaway ang tanan nga diya sa templo. Gilumpag nilang pinagig at sa og martilyo ang kahoy nga may dibuho. O gihanaw nilang tanan mong balaang simbolo. Sa 22, ayaw itugot na mabuntog. Adi sa utso, apan hinumdum yung Ginoo, nagibibig ka sa mga kaway, mga buhang-buhang sila nga nagtamay kanimo. Mga buhang-buhang dahil magbuba sa kinulit ka larawan sa templo. Hindi Katoliko, kaya hindi man limang bumaglarawan. Mami, klaro din na mga buhang-buhang, katong sa Roma 1:23, dili to Katolikong buhang-buhang. Kay mga pagano man to, no? Mga nang dili may malaglag sa tuslinaw kalayo, tungod kay nagtuman mi sa sugo sa Diyos. Sama ni Josue 66, nagapagin ito mga sarka. Unyang arka doon nagkikirubin. Exodo 25:22, kaatagin mag-istorya ang Diyos kanila. Na Hebreo 9:9, ingon sa Pablo, kini mga larawan, naghulagboy nga po sa itong panahon karon. Nga, sa 5, naghulagboy ang kirubin ng mga mayaong mga binuhat, na naghulagboy sa presensya sa Diyos. Nag-affirman kanila. Malumping na mga nang lubot, kay stricto sa nimo. Ingon sa Mateo 7:21, dili ka na magtawag-tawag ka na kung Kristo, Ginoo, makasunod. Kung hindi ka tulad tuman sa kabubuton, o sa mga kabubuton sa Diyos, katong gibuhat ni Sikia, nga nag-atubang, nag-ampo sa Diyos samahan, pinahagis krubin. Moto'y kabubuton sa Diyos, o Katoliko maluwas, nagtuman mas kabubuton, katalagi ko, nagdalag-dalag lagi Kristo, pero magtumas kabubuton siya, sumpag sa Diyos, kaya magiging simpat tumas krubin.
malaki. Mao tay dili malangit. Ayaw baka pinagamay? Mga bakakon gitambog sila ng kalayo. Pinagan. No, pinadayak med junot so mga bakakon gitambog sila ng kalayo. Kapag kapagano, ang kapagano, wa na kaila og Dios. Nagkatong himaya sa wa maghimaya sa Dios, ipuli ang larawan. Pero kini akong gibasa dire, nakailam ng Dios. Sar. Oo. Indot na, Roma 1. Ang pagano, wa kailang Dios la. Pero dili nakailam na. Timing kayo maburit. Oh. Kay katong mahibaluan na tungod sa Dios, gipahayag diha kanila. Kay kini gipahayag man sa Dios kanila. Kaya ang iyang mga medyo no. Kaya sa hingilahan nila ang Dios. Kailan Dios? Kailan gani? Kaya sa hingilahan nila ang Dios, wala nila paghimaya siya.